Pulis. Naay pulis. So what's up guys, it's me Mr. J and welcome na naman sa ating YouTube channel. So ayun nga guys, nako diri sa M-Core karon kay natay lantawon nga appliances nga mooy atong ihatag kay Lola Regina, no? So hinatag ni sa iyang anak from Australia, si Ate Joyce. So shout out Ate Joyce. So nako diri sa karon sa M-Core para lantawon nato ang imuhang gi-order. So tara, samahan niyo ako. So dito sa kuano sa ref, no, kaya isa po ni sa ihatag ni Ate Joy sa iyang mama. So mo ni siya ang ref karon na dire. So dako pa nako ang ref, no. Ingani ko kagamay. So dako pa nako ang ref. Mo ni ang iyang sulod. Siya. Tapos ang sa ubos. So mo siya ang sulod. So daghan tayo. So ako ipakita sa inyo ang full view. Meanwhile, So ingon ni Ate Raquel, ito daw yung gi-order ni Ate Joyce nga sofa. a few moments later. So ugma pa daw ni siya ma-deliver guys kay hapon na po dron, alas 4 na sa hapon nya. Nagulan-ulan po dire, so ugma na lang ni i-deliver dito sa balay ni Lola. So wala pa po kabalo si Lola nga naana po surprise si Ate Joyce sa iyaha, no. So ay bawa na to ugma kung unsa iyang expression. Kung maunsa na po siya, kung makakita siya aning sofa o katong ref ganiha nga atong ipakita. So see you ugma na lang guys, no. Update na lang nako ugma. Tapos The next day. One hour later. pulis. Naay pulis. Isa kay pangita. Ambot, isa kay pangita. Sayri. La unsa na la? Matay na ani. Unsa na nga package? Worth it na nga package. Wala na bayad na. La kuya, unsa na la? Unsa man na ay? Package na, unsa man na ay? Ayo, madam, ayong morning. Mali ang papirma ka ni Regina.
na sayri. Ala, unsa din ala di ay wala ko kubalo. Oy. Happy birthday. Asa man nagikan kisay nagkuan ana. Speed no ani basta ikaw ra nagpa-deliver ari. Mao lagi. Worth it man na. Bayad na ba na tanan? Yahayang lola ay. Na may package. Wala pirma nimo sa imong pirma lang kiris-kiris ta. Lah, bayad na ba na or 16,500. wow. 16,770. Wow. Allah. Bayaran gini lola gitu don. Chicken ala. May city meal mo jud ra. Dapat 35,000. Ana sa mahigit 36 ana. Agay patay na ni. Ge. Makibayad na. So ayan na ang package ni Lola. Salamat guys sa iyahang anak no. Maoy naghatag ani. Natingala gid si Lola nganong naay package na abot. Wow, kanindot sa bangko bay. Wow, kanindot sa bangko ba? Meanwhile, Napo dai ref Lola. Hala, grabe si Lola bay. Napay ref daw. Siapa? Ano sa ganun daw talan na? Ating alam man yung namandira ko sa resibo na daw ref. May daw be? Lah, patay ta ni ron. Nagi dai oh. Nagi dai ref. Agoy. Kalame. Sana all ay ref. Sana all. Napay aircon la. Aw.
Okay, open the basket daw ba? Atubang daw dere ang kuan, ang ref daw kol atop kaliog daw atubang. Wow, kanindot Lola. Sana all. Oh, muna siya sulod Lola. Anak kay sulod yung mga mineral water. Saya masulti nimo. Saya masulti nimo. Oh. Oy, salamat kay Doy. Thank you. Birthday, ma'am. Happy birthday. Salamat ninyo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and let's start burning tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, and let's start fun tonight. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Meanwhile, Ah. Ah. Salamat kay Doy sa iyong regalo. Thank you, Nak. Sige, unsa pa? Na-surprise gid si Lola, kulbaan gitaon siya no. Nang luspad ba si Lola kajot? Nang luspad si Lola kajot kaya biniyak pulis dahil ni parking. Oh. Pero wala siya kabalo sa impor. Wala. Ganun lang ako magsulin ako yung impor mo na. Yan, naday ko naday kaning table no, wala na ko na videohe gahapon. Wala ge. Ini apel. Ini apel. So ayan Ate Joyce, naabot na ang imong gi-order no, dayon na-shock si Lola ganiha. So again, salamat kaayo sa blessings no, og pasalamat kay si Lola nga nanapoy naabot daw. Natingala gitawon siya no. So naglingkod na sa siyang bagong kuan sa iyang sopa. Dili daw ipatongto ang tiil no. So again, Ate Joyce, thank you so much. And sa lahat po na nanonood, kung bago pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe para mas marami pa tayong mga videos na i-upload. So, ayan, thank you so much. Bye-bye. God bless.